Welcome pag usab ni ining atong programa Iglesia ni Cristo and the Bible sa Edition. Sa mga nangagi natong pagtuon, napamatud-an nato pinaagi sa Biblia nga ang atong Ginoong Hesus Kristo, tawo ug dili Dios sa kahimtang. Ang atong Ginoong Hesus Kristo gipanalanginan sa atong Ginoong Dios og mga kinaiya nga dili makaplagan sa ordinaryong tawo. Apan adunay dili mo dawat ni ining maunga kamatuuran, matod pa sa ilang pangatarungan, aduna kunoy mga sita sa Biblia nga nagpamatuod nga ang atong Ginoong Kristo tawo ang kahimtang ni adtong anaa pa siya sa yuta, alang kanila aduna kunoy pagpamatuod nga ang atong Ginoong Kristo Dios nga nagpakatawo. Nga nahulog man sila sa maong sayop nga pagtuo, tungod kay Matud Panila, ang atong Ginoong Heso Kristo kuno eksistido na una pa siya na himong tawo ug pang katingalahan ni ining ilang pagtuo aduna pa silay gigamit nga mga sita sa Biblia aron pamatud an kuno kini busa sa atong pagtuon atong pagahisgutan karon ang pipila sa mga sitas nga ilang gigamit aron pamatud an kuno nga ang atong ginoong Heso Kristo, Diyos sa kahimtang. Unsa ang usa sa mga sitas nga ilang gigamit. Aron itudlo nga ang atong ginoong Heso Kristo, kuno, eksistido na sa sinugdan. Usa ka pananglitan ni ini mao ang Juan 8.58. Basahon una namo Si Jesus mitubag, Sultihan ko kamo, wala pagani matawo si Abraham, ako mauna. Ang mga tao nga nagtuo nga eksistido na ang atong ginoong Heso Kristo sa sinugdan, nagtudlo nga ni atong Misulti ang atong ginoong Heso Kristo nga wala pagani matawo si Abraham, ako mauna, maukono kadto ang nagpasabot nga aduna na'y Kristo sa kahimtang sukad pa sa sinugdan. Una sa dili kami supak sa nakasulat sa maong supak kami sa sayop nga konklusyon sa uban may tungod ni ini nga sitas buot namong tinawon ang among baruganan si Abraham eksistido na una pa ang atong Ginoong Hesus Kristo tun nato kini aduna na bay mga pagpamatuod sa Biblia nga eksistido na si Abraham una pa sa atong Ginoong Hesus Kristo ug dili mao ang balitad ni ini Mapamatud-an nato kini mga higala gitinaw sa Bibliya nga ang atong Ginoong Hesus Kristo kaliwat ni Abraham. Kini ang atong mabasa sa Galacia 3:16. Karon ang mga saad gihatag kang Abraham ug sa iyang kaliwat, wala ingna ug sa mga kaliwatan nga daw ingon og daghan, kundi li sa imong kaliwat ingon nga usara nga mao Si Kristo. Mga mahal namong magtatanaw, si Apostol Pablo nagtudlo nga ang atong ginoong Heso Kristo. Kaliwat ni Abraham. unsa may angay natong masabtan ni ini, nahibaloan nato nga ang kaliwat. Sumusunod lang sa giliwatan. ug Ugdili mao ang nag Sa ato pa, si Abraham eksistido na una pa sa atong ginoong Heso Kristo. Maunga nakasiguro kami nga ang mga nagtudlo nga eksistido na kuno ang atong ginong Yeso Kristo sa sinugdan pa nasayup sila. Sa ilang pagsabot sa Juan 8.58, may tungod sa pagpaningkamot nila sa pagpamatuod nga Diyos kuno ang atong ginong Yeso Kristo tungod kay eksistido na siya sa wala pagibuhat ang kalibutan. Hinumduman nato nga wala gayod di pa ila sa atong ginoong Heso Kristo nga ang iyang kaugalingon nga siya mao ang matuod nga Dios apan kung dili pa eksistido ang atong ginoong Heso Kristo sukad pa sa sinugdan nganong gisulti niya nga wala pagani matawo si Abraham ako mauna dili katingalahan nga gisulti niya kini mga mahal namong higala kung ato lang mahinumduman ang nasulat din ni sa Unang Pedro 1.20 sa Usaka Hubad sa Biblia. Mokini ang nahasulat. Basahon na mo sa Pinulungang Tagalog. Nasa isip na siya ng Diyos bago pa lalangin ang daigdig. Ngunit ipinakilala siya ngayong huling panahon dahil sa inyo. Sa dihang gisulti sa atong ginong Heso Kristo nga, wala pagani matawo si Abraham, ako mauna dili tungod kay eksistido na siya sa sinugdan nga sama sa atong ginong JOS. Kung mao nganong nahauna ang atong ginong Yeso Kristo kang Abraham, kung siya kaliwat ni Abraham tungod kay sa wala pagibuhat sa atong ginong JOS ang kalibutan, ang atong Ginoong Yeso Kristo ana-ana sa huna-huna sa atong Ginoong JOS ang eksistido sa sinugdan dili ang atong Ginoong Kristo sa kahimtang kundi li ang huna-huna sa atong ginong Dios mahitungod sa pagbuhat sa atong Ginoong Kristo sa ato pa ang anaasa sa huna sa atong Ginoong Dios una pa niya gibuhat ang kalibutan mao ang iyang plano mahitungod sa Mesias o sa atong Ginoong Kristo busa kung pagkahisgutan ang may tungod sa nahauna, sa huna-huna sa atong ginoong Diyos, ang atong ginoong Kristo, nauna pa kang Abraham. Kung mao, napiho nato, mga mahal namong magtatanaw, nga ang mga misitas sa Juan 8.58 nga ila kunong pasikaranan. Aron itudlo nga eksistido na kuno ang atong ginoong Yeso Kristo sa sinugdan na sayopra sila sa pagsabot sa nahasulat sa maong asitas. Nagbuhat sila og mga sayop nga konklusyon sa ilang tinguha nga pamatudan ang ilang pagtuo nga Dios kuno ang kahimtang sa atong Ginoong Kristo og eksistido na kuno siya sa sinugdan pa. Lain pa niini nga mga sitas unsa pa ang mga nahasulat sa Biblia nga ilang gihatagan og sayop nga pagsabot aron pamatudan ang ilang pagtuo nga ang atong ginong Heso Kristo. Eksistido na, una paghibuhat ang kalibutan. Pagaisgutan nato kini, ug uban pa sa among pagbalik. Welcome pag-usab mga mahal namong higala. padayon natong hisgutan karon kung unsa pa ang mga nasulat sa Biblia nga gihatagan o sayop nga pagsabot sa uban. Aron pamatudan ang ilang pagtuong nga ang atong ginoong Heso Kristo kuno eksistido na una pagibuhat ang kalibutan. Paminawan ninyo kining nasulat din sa Proverbio 8.22-23. Sukad pa sa sinugdan, gimugna na akong daan sa ginoo, sa wala paniyam mugnaa ang tanan. Sukad pa sa sinugdan, gipahimutang na ako pag una. Kining nga sitas kanunay na nga gigamit sa mga nagtunlo nga Diyos ko no, ang kahimtang sa atong ginoong Heso Kristo. Ug aron ilang pamatudan nga eksistido na kuno ang ginoong Heso Kristo una pa siya natawo. Apan unsaman ang naadinhi sa sitas nga nakahuna-huna sila niini, ang pahayag nga sukad pa sa sinugdan gimugna na akong daan sa Ginoo. Sukad pa sa sinugdan gipahimutang na ako paguna diha na ako sa wala pa ang kalibutan. Gikan niini nagbuhat dayon sila og konklusyon nga ang atong Ginoong Hesukristo kono eksistido na una pagibuhat ang kalibutan. Apan ang atong ginoong Heso Kristo ba ang gitudlo ni Ining maungasitas sa Proverbio 8.22-23 nga gimugna na ngadaan sa atong ginoo sa wala pa ang kalibutan. Dili, mga mahal namong magtatanaw. Sa tinuod gani, wala gayod giisgutan sa mga sitas nga atong gibasa ang atong ginoong Heso Kristo o dili siya ang buot ipasabot nga gimugna na nga daan sa ginoo sa wala pa ang kalibutan. Kung dili ang atong ginoong Heso Kristo, unsa ang buot ipasabot sa mga sitas nga sukad pa sa sinugdan, gipahimutang na o gimugna na sa ginoo sa wala pa ang kalibutan. Atong basahon ang nahaunang sitas. gihapon sa Kapitulo 8 sa mga proverbyo, kini ang atong mabasa. Pamati kay nagtawag ang kaalam, nagpabati sa iyang tingog ang kahibalo. Mga mahal namong magtatanaw, ang gisgutan sa Proverbio 8.22, hangtod 23 nga, sukad pa sa sinugdan, gimugna na sa ginoong Diyos, o diha na sa wala pa ang kalibutan, mao ang kaalam o kahibalo. Apan unsa ang buot ipasabot nga gimugna na sa Ginoong Dios ang kaalam sa wala pa ang kalibutan og nganong aduna nay kahibalo una pa ang kalibutan tungod kay ang kaalam ang gigamit sa atong Ginoong Dios sa pagbuhat sa tanang butang paminaw nato ang nasulat sa Proverbio 3:19 moo kini ang atong mabasa gibuhat sa Ginoo ang yuta pinaagi sa iyang kaalam. Gipahimutang niya ang langit, pinaagi sa iyang kahibalo. Ang ginuong Diyos nagbaton o kaalam. Una pa niya gibuhat ang kalibutan. Gipahimutang niya ang tanang butang pinaagi sa iyang kahibalo. Apan mahimong ipangatarungan sa uban. Dili ba gipaila sa atong ginuong Yesu Kristo ang iyang kaugalingon nga siya mao ang kaalam sa atong Ginoong Dios sama sa nasulat sa unang Korinto 1:24 mao kuno nga ang atong ginong Ginoong Kristo ang kaalam nga eksistido na sa wala pa ang kalibutan mga mahal namong higala dili kami uyon sa ilang konklusyon bisan patuod ang atong Ginoong Kristo gitawag usab sa Biblia nga kaalam sa atong ginong Dios dili buot ipasabot nga siya mao ang kaalam nga gisgutan sa proverbio nga gigamit sa Ginoong JOS sa pagbuhat sa kalibutan kung dili sa pagmugna o pagbuhat sa kalibutan sa unsang paagi ba ang atong Ginoong Hesus Kristo na himong kaalam sa atong Ginoong JOS? aron matubag kini atong basahon ang unang Korinto 1:24 og atong ipadayon sa bersikulo Apan alang kanila nga mga gipanagtawag, mga Hudyo ug mga Gresyanhon, si Kristo mao ang gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios. Kay gumikan kaniya kamo anaakang kang Kristo. Kay gumikan kaniya kamo anaakang kang Kristo Hesus nga iyang gihimo nga atong kaalam, atong pagkamatarong ug pagkabinalaan ug pagkatinubos. Sumala sa atong gibasa ang atong ginoong Heso Kristo, mao ang gahom o kaalam sa ginoong Diyos. Aron kita mabalaan ug matubos sa atong mga kasalanan. Siya ang kaalam sa atong ginoong Diyos sa kaluwasan. Dili lang kana kung dawato nato nga ang gipasabot nga kaalam nga anaa sa proverbio, Kapitulo 8, mao ang atong ginoong Yeso Kristo dili gihapon kini makapamatuod nga ang kahimtang sa atong Ginoong Heso Kristo matuod nga Dios atong pamatuod ang kini pinaagi sa pagbasa pag-usab sa Proverbio 8:22 sang 23 sa laing hubad sa Biblia Una ako sa tanang mga gibuhat sa Ginoo ang una sa iyang mga gimugna gibuhat ako niya sa sinugdan pagayod sa wala pa buhata ang kalibutan. Ang kaalam nga gipasabot sa Proverbio 8.22-23, binuhat ra usab sa atong ginoong Diyos. Ugunta matagad ninyo mga mahal namong magtatanaw kung ipamugos kihapon sa uban nga ang atong ginoong Yeso Kristo ang kaalam nga gihisgutan niining mga sitas, kinahanglan usab nilang dawaton nga ang atong ginoong Hesus Kristo binuhat sa atong ginong Diyos. Ug tungod kay binuhat ang atong ginong Heso Kristo, nagpasabot kini nga aduna siya'y sinugdan o katapusan. Dili siya matuod nga Diyos sa kahimtang. Tungod kay ang matuod nga Diyos, mao ang nagbuhat sa atong ginoong Heso Kristo. Mao nga nakasiguro gayod kita nga dili ang atong ginoong Heso Kristo ang buot ipasabot sa proverbio nga gigamit sa ginoo sa pagbuhat sa kalibutan. Apan ang mga nagtudlo sa sayop nga pagtulunan nga eksistido na kuno si Kristo sa sinugdan na nga tarungan nga ang ginoong Heso Kristo kuno dili binuhat, ka kauban nga magbubuhat sa amahan. Kini ba nga pagtulunan? O basa ba sa nahasulat sa Biblia? kini og uban pa atong pagaisgutan human lamang niining mga pahinumdom. Welcome pag-usab mga mahal namong magtatanaw. Kaganina, Nangutan na kita husto ba o uyon ba sa Biblia ang pagtuo nga ang atong Ginoong Kristo kauban nga magbubuhat sa amahan. Mga mahal na mong higala, dili kini mao ang gipamatud sa Biblia. Paminaw ninyo ang Mateo 1:20 din sa usa ka hubad sa Biblia sa pinulungang Ingles. Maukini ang nasulat. And as he was thinking about these things, behold, an angel of the Lord was seen by him in a dream, saying, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary as your wife, for that in her is generated by the Holy Spirit. Ang pagtuo nga ang atong ginoong Heso Kristo kuno, dili binuhat, kundi magbubuhat nga kauban sa amahan, supak kaayo sa pagtulunan sa Biblia, sama sa nahasulat. For that in her, is generated by the Holy Spirit. Mga mahal namong magtatanaw sa Webster's Unabridged Universal Dictionary, ang termino sa Ingles nga generate o kaha generation, nagpasabot sa paghimo, pagmugna o pagbuhat. Mao mga mahal namong magtatanaw, nagpasabot kini nga ang atong ginong Heso Kristo nga gisabak ni Maria, usa kabinuhat. Naibalo kami nga walay musupak sa kamatuuran nga ang matuod nga Dios dili binuhat, dili minugna o dili usa kahinimo. Tungod kay walay nagbuhat sa matuod nga Dios, siya mao ang magbubuhat sa tanan. Kung ipangatarungan sa uban nga ang atong Ginoong Heso Kristo kuno, ang matuod nga Dios nagpasabot kini nga gidawat usab nila ang pagtuo nga adunay duha ka matuod nga Dios. Usa ka Dios nga magbubuhat ug usa ka Dios nga binuhat og gisabak ni Maria. Kini usa ka katawanan ug dili tinuod nga pagtulunan. Sa unsang paagi pa, gipamatud sa Biblia nga ang atong ginoong nga Kristo, usa ka binuhat ug dili siya ang magbubuhat o kaubang magbubuhat. Dini sa Kolosas 1:15, paminawon ninyo Si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang binuhat. Mga mahal namong higala unta na taga ninyo. Kini nga pahayag ni Apostol Pablo, labaw nga nagpamatuod nga ang atong Ginoong Kristo. usa ka binuhat. Tungod kay siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang binuhat. Apan sa unsang paagi ang atong Ginoong Hesus Kristo nahimong kamagulangan ug labaw sa tanang binuhat. Nagpasabot ba kini nga siya ang unang gibuhat o gimugna dili gihapon. Mga mahal namong higala, nagpasabot kini nga una pa gibuhat sa atong Ginoong Dios ang kalibutan, ang atong Ginoong Hesus Kristo ang unang anaa sa iyang huna Kay ang atong ginoong Diyos, nagplano na nga buhato niya ang Mesiyas o ang ginoong Heso Kristo. O sumala pa sa mga apostoles, anaan na siya sa hunahuna sa ginoong Diyos, una pa, gibuhat ang kalibutan. Matud pa sa usa sa mga sitas nga atong gibasa kaganina. Unsa ang labaw nagpamatuod nga ang atong Ginoong Hesukristo dili pa eksistido. Sa panahon nga gibuhat sa Ginoong Diyos ang kalibutan ug nga dili siya kauban sa Diyos nga magbubuhat aduna bakitay maitudlo nga pagpamatuod nga ang atong Ginoong Diyos lamang ang nagbuhat sa langit ug sayuta ug wala siya kaubang magbubuhat paminawon ninyo kining nahasulat sa Isaias 44:24 mao kini ang giingon sa Ginoo ang imong manunubos ug siya nga nagumol kanimo gikan sa taguang kan ako mao ang Ginoo nga nagbuhat sa tanang mga butang nga mao lamang ang nakagbuklad sa mga langit nga nagakatag sa yuta Tinsabay sabay uban kanako ang atong Ginoong Dios mismo ang nagpahayag nga siya siya ra ang nagbuhat sa langit o sa yuta walay naguban o nagtabang kaniya kini usap pa ka ligon nga pagpamatuod nga ang matuod nga Dios walay kauban nga magbubuhat ug ang atong Ginoong Heso Kristo dili kauban nga magbubuhat ug dili usab siya eksistido sukad pa sa sinugdan angay natong hinumduman ang kamatuuran nga buot sa atong ginong Dios nga atong huptan nga siya lamang, siya lamang, o wala na lain pa ang matuod nga Diyos nga nagbuhat sa tanan. Unsa ba ang kabililhon? Sa pag ila ni ining kamatuuran sa Biblia nga adunay usa lamang kamatuod nga Dios nga nagbuhat sa tanan mao kini ang atong mabasa dinhi sa Juan 17:1 og 3 human makasulti si Jesus niini mihangad siya sa langit og miingon Amahan, miabot na ang takna. Ipadayag ang himaya sa imong anak, aron ipadayag sa anak ang imong himaya. Ug kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tawo muila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesus Kristo nga imong gipadala. Mga mahal namong higala, daghana ang nasayop sa pagtuo nga ang atong Ginoong Heso Kristo, mao ang matuod nga Dios. Apan ang atong Ginoong Heso Kristo mismo ang nag-ingon nga ang iyang amahan, mao ang bugtong o usa lamang kamatuod nga Dios. Ug ang atong Ginoong Heso Kristo gipadala sa matuod nga Dios ang pagdawat niining ining mao nga kamatuuran ang maghatag sa tawo sa kinabuhing walay katapusan mga higala, mga mahal namong mong magtatanaw, hinaot na inyong napahimuslan ang kamatuuran, kan sa Biblia nga atong giisgutan karon Kung buot paninyo ninyo nga mahibaluan ang mga pagtulunan sa Biblia nga gituuhan sa Iglesia ni Kristo, ginadapit namo kamo nga muduaw sa among mga balay simbahan nga dool kaninyo. Mahimok kamo nga Mutambong sa among mga pagtuon sa Biblia o kaha sa among mga pagsimba. ug mahimok kamu nga mangutana sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo mahitungod sa among pagtuo Sa ngalan sa Iglesia ni Kristo, daghan kaayog salamat sa inyong pagtanaw.